ka ba nga nagmaluhayon? Daw nawat anong paglaw, itugyan kang Yahweh dalbi mong mga kabalaka, ug lig-onon kaniya dili gayud siya motugot nga mabuntog ang mga matarong. Igsuon si Jesus miingon, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibugatan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo. Igsuon si Jesus miingon, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibugatan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Itugyan kan kanya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo.